Hello guys, welcome back to my vlog. So ang ato ang video karon, di ako ron dinhi sa bukid. Kung hingaw kay dinhi sa bukid guys. So ang atong video karon guys, wadto ko sa ako ang kaumahan sa ubos. Mag-update ko dito ug suga na bakang akong mga mais. So kuyogay ko nyo guys. Ug di asa akong mga kauban diri guys nga mga kabaw. O dagko kayo guys. So tana guys, kuyog ta ninyo. Ang akong mga mais guys, nagsuga na. Hapit na gyud ni kaunod. Suruyo na to guys, ubos guys. Dot kayang tan-aw na ako ang maisan. Oh, ni among kinabuhi sa bukid guys. Paano para mabuhi. Nagsuga na bitahan itong mais. Hindi madugay, makaunod na ni. May mga puso. Bukan ang gini, ilang taon hanginan. Hindi ko na guys. Natas at bang. Kaya kilid kayo. Kadam sa ubos. Natas at bang dagko na sa kang mais dito. Buhi sa bukid guys. Kung wala ang klase, ari ko sa umas. Mauman dyan niya ang panginabuhian. Ano panginabuhi sa bukid pangmadyo. Ang aming umadili sa bukid. Bakilid. Hadlok tag maligid. Salamat kayo niya guys. Sa inyong pagsunod kanon sa akong mga video. Manginaot ko nga sa kanon ay mo-like o mo-follow o mo-share mo sa akong Facebook page. So guys, bye bye. I love you yung tanan.